dahil mabuti kayong tao, except sa proxy. Joke lang. Dili magkukutaw. Aning abog sa kalibutan. Eagles Flower Shop, delivering happiness. May hapon, sir. Si Roland? Ikaw lang po. Ay, RJ? Asa ba di si Roland ron? Dito po. Ha? Ay, ni duty di ay. Sulay de atus lang balay be. Asa ba dapita siya, ma'am? Pa-video basa bisa alsa nagsako. Alay man duha. Ah, sir? Sako, sir, nabot na pero bugos wa pa. Ano, sir, ikaw na siguro. Ikaw rin, mahal sa ning duha ron kay tayo sa maginig sa ban. Ano lang ako kalsa karon sir? Ya, Asawa. Asawa lang isa ni. Ano na? Taksa mo ni ma'am? Kaya mo 50 kilos? Ikaw lang mo tuto ka Sir Roland. Ha? Hello sir. Di mo may picture sa inyo doon ni. Ay, ikaw naman siguro unsa ba? Siya lang, sir. Siya na lang. Wala sir. Ikaw lang open dia. Di asahan lang ha, liog mi. Nah, gahi man pilit. Ang pamilya ko, di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo. Okay, sa may proxy sa isa. Ay, kani isa. Thank you classmate. Yes sir, di na ka pwede surprise kaya nakagunit naman ka na. Di na kayo surprise ni Grace, Ma'am Grace. Sa naman, pangasa. Sir, ang mugunit ra ba daw anak dapat magilak-hilak ko. Ay okay ra. Bantay ka di ka magilak-hilak ko niya ha. Maayong hapon di ay sa inyong duha. Og happy birthday sir. Kisa man si Borondoy, si Jik. Jik, RJ. Jik Ikaw, Jik. Oo, si Jik. Ah? Jik. Happy birthday Jik. Si Borondoy. Magpailaila dahil ni. Magpailaila dahil sir ako dahil si MM and kani si Abby. Again, we are from AMB Ghost Flower Shop. Nami diri karon para maki-celebrate sa inyong birthday. So, kabalo naman siguro mo kinsay gahatag ani no. Yes, very much. Ang sponsor. Na kada bulan 'yon. Ano sa birthday ani? January. Ay, next year. Ay tama lang po nga siya ni dawat karon kay wala naman siya Okay ra. Okay, birthday man ni Borondoy o ni Jik. Kantahan na tong happy birthday. Kanta na. Happy birthday to you. Dapat mo sayaw, guro mo. Happy birthday, happy birthday. Yay! Happy birthday! Ano ba tinilas? Buyag na ba yun? May message? Dapat mong hilak. Sana sila
siya. My dear two brothers, Bro Jack and Bro Borondoy. English mo na, Mary. Di na sila kasabot, ma'am. O, Bisaya na eh. Pasubo sila. I-translate. Ano yung sa kutrapo sila? Why labot ang something? Happy birthday both of you. Wish na ko sa inyong duha. Marami pa sanang blessings mula kay God ang ipagkaloob sa inyo. You deserve it dahil mabuti kayong tao except sa proxy. Dili man po ko tao. Wala ko na igo. Sana maging masaya at espesyal ang araw na ito para sa inyo. Sa konting surprise ko sana, masaya kayo brothers. Kulang ang salita para ipadama sa inyo ang pagmamahal ko. Maraming salamat sa kabutihan ninyo na andyan kayo lagi sa parents natin. Once again, happy birthday and good luck. Ay, di tagaan, kaya wala hila. Sige, so asa mga igsuon? Tara. Ikaw ma'am, muna ma'am. Ang iya lang sa asawa. Ay, asawa di ay. Sige. Doon ma'am. Asawa. Pwede ko trapo si Pundi. Politik drapo to. Di mo jingkit. Ayaw lang ko ang kuwan ka natakdan me. Kabalo naman na siya, ha? Siya kabalo Thankful me. kay ko sa Ginoo nga. Siya ako, siya gihatag sa ko nga partner kay. Bitaw kay kuan. Karang Utang dyan na mo kuya. oy. kuan jud siya, literal yung pagkabuutan. Napay liter, napay roll. sa pagatiman sa mga bata, sa iyang pagkaamahan, pagkaasawa, responsable kayo siya kaya deserve jud niya nga maka-experience of being on ani. Wanang I love you very very very. Dahil sa'yo ang puso Ay ma'am. Dapat daw lip do ma'am. ang napili ay ikaw. Nagkikilig lang din sila ma'am. Minyo na ni sila? Mari ay. Kita na lang, Miss. Ay, soon. Ikaw ma'am. Kuya, happy birthday kuya. Love cake ka na mo. Unta mag hinot niya pang tamang. We love you, I love you. Si Kuya, rapo di ay. So, ikaw sir. Sige. Para sa iya. Sir. Kay Sir Jake. Kaning abog sa kalibutan. Sige. Birthday wish. Unas tanan nagpasalamat ko sa Ginoo nga nabot si Kuya aning Rika. Lord, thank you Lord. Wala ka. Sige, si ma'am na po. Kasi katawa. Ikaw ma'am. Da, ikaw na po'y tirahon ro. Sayang kayo wala si Sir Ronald. Roland? So, ikaw ma'am. Asa si Baranday? Baranday na. Ilang kayo, insulti ako, insulti siya. Happy birthday yan. Thank you. Thank you sa paghilot ni Mama always. Kamo ni Dodong, kami ni Abaro. Salamat. Salamat Si kayo. Ate, si Ate Maniro, dyan nag-thank you sa mga. Unyang gabi ikaw na po dilot kay isang oras mo dilot ka magabi. Ay, si ma'am na po. Dili si ma'am. Ay, nag-request lang si Mama Sir nga pasayaw. Ay, mo pasayawon, message una. Sir, so may message mo kay ma'am. Kaya pa-surprise. Thank you naman. Wala? Basta simple. Tama na ikaw na may taas-taas. Thank you. So, ikaw na lang sir. Kay proxima juga karon. Behalf kay Barondoy. Barondoy. Kay ingon mo. Atas na si Mua.
One pa mensahe. Masalamat ko sa akong magulang no sa nga nasa gawas nga sapot sa ingon ani nga surprise siya sa amuha diri. Ako kay salamat nako sa iya ug sa suporta niya sa ako ang mama ug papa. Salamat kayo te. And thank you sa English. Okay. Okay, nya. Asa naman ang manayaw? Ah! Hey, apil, ma'am. Ayaw palayo diha.